Ginoo mana kaninyo Manausap kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw o Ginoo. Unya gisuginlan sila ni Jesus niining sambingaya. Hinumdumi ninyo ang kahoyng igira ug ang tanan nga mga kahoy. Kung makita ninyo nga manahon na sila, mahibalo kamo nga duol na ang ting-init. Sa ingon usab, inig kakita ninyo nga mahitabo kining mga butanga, mahibaluan ninyo nga hapit na maghari ang Dios. Timan ikini, mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta mga hanaw apan dili gayud mapakyas ang akong gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Sige naman tagkabatian ni ang maong Ebanghelyo, labi na gyud padung na matapos ang tuig liturhiko nato karong Domingo sugod na mag-Advent. Mao ginisagad natong mabati ang warning ni Kristo. Nalang ko diri gi huna-huna kaning niingon si Kristo nga mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tao nga karon buhi pa. Mutuo mo ani? Awa mo to. Nagsulti ani si Jesus year 33. Kay hapit naman siya mamatay ani. Gikan atong year 33 hangtod karon inyong nauna napay buhi. Ha? Napawa na. Wana? Basig na apa no? Ang kinatasaan ron na edad Guinness Book of Record murag 120 ang edad. Murag ginana. Mo kuno na rin kinatas ag edad. Nabuhi pa 120 na edad niya kani og buhi pa ning og doon na pa'y buhi nga tao hangtod karon kay ingon man siya mahitabo kini mga butanga nga ang pipila ka tao karon nga buhi pa di pa mamatay. Mao na siya nambot tinuod ba ni tinuod dili natanawa pulos taway klaro. Kani manggong gisulti ni Kristo sambingay ba parabol. So daghan siya kahulugan, magsanga-sanga iyang kahulugan. Ang pagkatapos sa kalibutan duha sad ka meaning sa panahon ni Kristo. Unsa man? Ang pagkagunob sa Jerusalem, di ba iyang gitagna kung nihilak siya na hapit na ka gunobon. Nagunob ang Jerusalem, ang ilang templo na ilog, mga year 60s, mga 64, 67, ingon ana. Buhi pa gyud kadaghanan nila. Katubang naminaw niya, buhi pa tong panahon na. Sumotoy unang gipasabot ni Kristo nga hapit na moabot nagunubon kining maong templo siya. Kita mo aning templohan indot kay no. Dayan-dayanag mga bulawan. Pero di nidang tagdugay way usa ka bato ani nga ibilin. Magunob gining tanan. So mo na sakto si Kristo niabot ang panahon nga nagunob ang templo. Buhi pa ang kadaghanan sila si San Pedro, buhi pa gani mauto mga tuiga nga si San Pedro o si San Pablo gipang martir. Ana
Nya karon unsa may ikaduhang meaning? Ang ikaduhang meaning ang katapusan sa kalibutan. Kana na yung matapos na gyud ang tibuok kalibutan. Maura gyapon ang mga timaan na aning kamatay, ang mga tao bangis na kaayo, andakiro na kaayo, matud pa sa atong unang pagbasa, sige nagpangandak, labing na gitong katapusang mananap, katong pinupino niya ang mga gikaon niya, puwerteng andakiro ha. Nya niabot dayon ang panganod nga naay galingkod katong galingkod sa trono, agi pangpatay ang tanang mga mananap, gitambog ngadto sa kalayo. Pasabot moabot sang panahon sa magyapon sa panahon dito sa Jerusalem nga ang mga tao di na maminaw Ginoo si Kristo ng limpios templo, kay di na to maoy gustos Ginoo nga ang templo daghang mamaligya, agi patay siya. Andakiro gyud kay ba? Di ba karon kita mga andakiro naman kay no? Maingon ang Ginoo ayaw mong pangural, mangural gyud. Ipanghatag ng inyong bahandi ngadto sa tanan, mo ingon gyud ako guning kaugmaon. Ana. Ay mo paningil anang utang, makig-away gyud aron maningil sa utang. Ayaw mo anang premarital sex, magpuyo-puyo gyud. Ana. Ay mo anang pangabit, bangabit gyud. Ana. Kana bang andakiro kay ta ba? Kaya ko to. Ana. Nganong maminaw ka ng pare ang gasalig blanas kolekta? Kadain na kolekta niya. Harong hilom na. Mana na sila. Andakiro ba labi nagmadato-dato na? Labi nagyog nanay gahom nga gikuptan? Di na mo to mura nagkatong bangis nga mananap. Ana, nyawa din na mahitabo karon. Ana. So pasabot posible sad karong taod-taod matapos na ang kalibutan samtang buhi pa mo. Tama? Tuo mo dili. Inigdaguo cross kalibutan. Kaingon gyud ka nga ni agid ay. Kanya naman nakita naman nato ang mga ilhanan. Pero wa sad mingos Kristo nga karon dayong gabi posible sad karong taod-taod. Ana. Bitaw. Nya. Kinsa mayang ipangtambog ngadto sa kalayo ang mga andakiro, ang mga masinupakon ngadto niya. Kamo, dili mo andakiro. Di mo hambugiro. Na kamo gyud mag-manage sa inyong kinabuhi. Kamo maginikanan rong niya dinhi, okay ra yung mga matay mo ron. Or moingon dayon ka, ayaw sa padiroy kay ako mga anak padir gagmay pa. Nangandak na ka, nagpakaginoo na ka, ika na kunuhay mo hatag og future sa imong anak. Mo nabutan na dinhi kana inig kasal nako og mga kaslunon, moingon din ko, pila man kabuk bata inyong gusto. Duha lang pader. Nako gustos Ginoo duha ka dosina. Ay simbako pader, simbako din na madahaw ika na say nagplano. Yang imo bang plano? Anti-life. No na inom dayog pills, inighuman sa tulo ka anak, palaygit dayon. Kay wa na gyud ikaupat, kay kanang ikaupat buangon ang ikaupat. Gadahan na lang nagdimalas ang ikaupat. Kutublas tulo. Usahay gani, gumas duha, laygit dayon. Gamit day kondom. Ano man? Harun wa na ikatulo. Kaya ka na ikatulo, mga buangon yapon na. Gadahan na lang nagdimalas. Kinsa dinhi ang ikatulo ngadtos ikaupat sa ilang pamilya. Taas ang kamot. Kana bang naakas ikatulo ngadto na sa unahan? Mga buangon mo, wa na mo hinalanglanas kalibutan. Ubay-ubay ra bata, ako ikatulo man ko. Ubay-ubay ra bata. Mga para ron sa kalibutan, para sa mga bag-ong minyo karon, wa na tay kapuslanan. Musugot mo ana dili. O di kong sugot kinsa na lay mamaligyag slots o wa na ko. Og
ugwap ako pakatawhang mama, bago para ba kong ga-birthday sa akong ika-58, 58 years ago, ugwap ako pakatawhang mama, katilaw ka mo Fadersiano din eh. Nya ka na sa diyang mga niisas kamot, ugwap pa sa mo pakatawa sa inyong mama, makasimba ka mo rumbuntaga, nga mga buutan ng kaimo. Ang kato mga unang ikaduha to gainom raman to dito, gahigda raman to dito, kamunong ikaupat, ikalima, maumay nanimba din eh. Di ba? Si Cardinal Sin na ika-13 sa ilang pamilya, buangon da ito. Oh, di ba? Saint Catherine of Siena nga ika-23 sa ilang pamilya, buangon da ito. Da. Si San Agustin, murag ika-4, manting ito silang pamilya, awa ko kibaw. Buangon day. Oo na. Daghan kay mga santos na bang tuan na sa hapit katapusan ba? Ika-8, ika-9, nya. Dako kay nahatag. Ang pasabot lang nako ba? Kunungo na ni nato ang atong pagsupak-supak sa Ginoo kay inigkatapos kalibutan ang masinupakon itambog sa impyerno. Unsa may pasabot ni Kristo sa iyang pagsulti ani nga mahitabo kini samtang buhi pa ang pipila kaninyo. Ang ikaduhang meaning ana nga dunagay mga tao nga malangit. Ang kinabuhi nga tinud-anay mao ang langit. Ang kamatayon nga tinud-anay mao ang impyerno. Ang pasabot ni Kristo, bisan pag moabot ang daghang mga yawa dinis kalibutan, ang tanang mga kasalanan mahitabo dinis kalibutan, di gyud mahurot sa yawa ug dala ngadto sa impyerno ang tanan. Duna gyud magpabilin nga buhi, pasabot duna gyud magpabilin nga buutan. Hinaot unta maapil ta ana. Lingi ako nun na imong tupad. Ina asa ka maapil ug matapos rong kalibutan. Asa ka maapil. Ano ba? Okay, naa magibuhi pa. Pasabot, naa magi mga santos o kinabuhi. Bisan pag naglunang na sa kahilayan ang kalibutan karon, bisan pag majority kana bitang moingon sila, ay okay naman gunang same sex, kana bang unay ba kanang babae ug babae, lalaki ug lalaki, okay naman na. Nga naman tay balaod ana. Ang tanang tao sa kalibutan moingon okay na na, pero pasalamat ta duna pagpipila nga moingon sala lagi na. Ug usa na ko ana, hangtod ko mamatay di gyud ko mangunay. Oh, di ko mangunay oy. Tingali maadto sa opposite, pero di lang yung kumunay. Kauwaw ana, magpakasaha pag yung unay pag yun. May pag-adtos opposite, no? At least ba? Bisan pag moingon tingali ang tanan, uso na pader, nga ang pari, na ay anak, 11 usa lang, nga tago-tago ilang usir na, musabot, ragid mi anak, labi na gyud ikaw Fadersiano, okay ragid kay mi anak. Bisag kamutanan, moingon pa mo anak, madating ang likoy. As tanong, makumbinser ko ninyo, no? Kani ba mga lektor ba? May okay, ragyo kaya na pader. Ana, still lang, simbak ko, intani, simbak ko. Ipadool. Di, yung kumusunod, ana. Nga naman, kaibaw ko matapos sa tanan. Mag-unsa, magtagbaw taning atong kaugalingon din eh. Unya, ang resulta di ay adto ratas impyerno. Sama atong katapusang mananap, nagiusap-usap niya, giyatak-yatakan, mura nalaga usik-usik siyang pagkaon, kay tagbaw kay siya, angkon niya tanan, oy, gipatay ra siya, gitambog ra sa impyerno. Muna ka ng mga tagbaw kay karon, tagbaw sa kwarta, tagbaw sa gahom, tagbaw sa dungog, tagbaw sa pagkaon, tagbaw sa kahilayan, patay gina sila.
Muna ang ato mga santos, kasagaran, ilang gideprive, ilang gihikawan, ang ilang kaugalingon sa mga kalibutanong katagbawan. Karon tarong-tarong na kumusulti, nga hapon di kay karon gamay na malagsakit. Sige gyud napay na nag-text nako unsay mga tambal aning ni ang luas. Daghang nag-text kay ni care in town ba. Nya ningon jud ko di gyud ko ni tambalan. Niagas na mga akong luha sa kasakit no. Sige yaw-yaw. Engko nga di ko ni tambalan kay gusto kong sakito na ako gamay ang akong kaugalingon. May na lang nini ako'y gamayng pag-antos. Kay karon nga napari ko, nya napari express pag yun ko din ni San Vicente Ferrer, muragwa na yun ko'y pag-antos. Pulos na lang yun kalipay. May na lang ni, mulabad akong musakit akong diri-ari kay gilisayan tungod sa luas akong dila. May na lang ni, ginagmayng pag-antos ba? To tell myself, kinahanglan kang mag-antos. No? Diab tayo kausa dito ko seminaryo. Sus, nindot naman ikog performance. Sige pa kog ka honor-honor. Daig na yung kintanan ba? Hapit na ko to ordinahi. Ang mga bag-op lang ko to theology dahil. Mga 2001. Ingon na ko sa Ginoo pag-ampo na ko bang, Lord, lipay naman kay ko tagaay ko gamayng pag-antos be. Pagkadangtag duha ka adlaw, gitiksan din ko sa kong maguwang din ni Cebu. Siya, si mama, naghangrin ang kumagkos kamot, putlon ko no. Pastang hilak hinoon ako. Nako, dali asa di mo ni tubag, Lord. So ay ragong pangayo sa Ginoo pag-antos, dali lagi. Dali kay mo abot. Karon sige kog ampo Ginoo in taon mahalinan ta ko bisag mga 3,000 lang ka slots. Wa gyud kaabot Niabot. Mga usan ako kasi manang inampuan duha na ba 1,816 paghihalin. Astilan pero pakpak yapon tayo. Kung giampo ni maabot nta bisag 3,000 lang. Oy, hapit naman no matapos pero inyo ning pakyaon punan ninyo ning mga 1,200 nga na 3,000 na ni. 1,000 lang 200 ang kuwang. Labaw na yung mayon ko mahimo unta ning 6,000. So digin mo abot. Pero lipay kay ko sa akong birthday ano man ang tanang donations nga nadawat ning abot og 646,441 pesos. Di ba? Okay, salamat kay ninyo ha. Nakapanghatag tag mga bugas, daghan-daghan gyud. Daghan tag ipanghatagan. Muna nga to sang gasto ni abot sad og 639,327. At least napay sobrang mga 7,100. Di ba? Kasubra yung gamay. Ari na lang ni bulsa na ako tingali, no? Musupak pa mo? Birthday gift, bitaw ni nako. Bitaw ako ra nang ibalik sa parokya. Gamay ana. Dako akong kwaon. Hindi ang gamay na. So, salamat kayo sa inyong mga kuan, inyong mga tabang. Pero kanina bitang mag-ampo taog ka ng mga tao nga, aka na bang makatagbaw na to ba? Sama ng mahalinag dako sa slots, dili gyud. Pero katong kapilinya, nga naingon ko, murarabag importante kini mahal nga birhen. Nya di man sa ni para ako, di man sa ni para sa parokya. Paspasin ni be, wak abot 2 months. Karon nga para sa atong parokya. Abot siguro nig 7 months. Pero bahala na importante kamauta nga muantos og mahigog matas pag-antos tungod kay nagsunod tas Ginoo. Para nako mao ginay importante. Matapos man ang kalibutan, kinahanglan kitang tanan magpabiling buutan atubangan sa Ginoo, di lang atubangan sa tao. Kaya usahay ra ba ang buutan atubangan sa tao, di gid buutan atubangan sa Ginoo. Nang tanaw-tanawan ninyo karong panahon sa eleksyon, ang kanang mga kandidato, kinsa ka nila ang buutan atubangan sa Ginoo, moy atong butaran. No. Kanang dili buutan atubangan sa Ginoo ay nagbutare. Kisa na mga tawhana, sa ako nang gikaingon, mga andakiro, musinupakon sa Ginoo, ug di ka maong muantos para sa katawhan.
Tanan ka maong moantos og magpakamatay para sa katawhan, pinaagi binase sa ilang track records, mao nay atong butaran. Kay kana ang Ginoo malipay ana. Pero kung ang atong tanaw ng ila ragyong unsa diha uban pang tawhanon nga kanindot, patay ta ana. Pabilin gid tang mura tao gi kaon-kaon atong leon, yatak-yatakan pata inig humas eleksyon, no? Ngana nung mura mamog naglagot basta mo hisgot na kog ingon ani, ibaw na ko ninyo. Sige manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang atong kusog o kalig-on anaa sa Dios. Busa masaligon kitang mudangop kaniya sa pagingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan kanunay magmalig-on sa pagmantala sa gingharian sa Dios o magsaksi sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang nangulo sa atong nasod dili malingla sa gahom ug bahandi niining kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga alang ni atong naganto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, mahatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug malampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang tanang nangamatay makakita na sa kahayag sa panagway ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. O Dios nga gamhanan, puna ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dawata kining among pangamuyo, nagituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.